Okay, maayong adlaw no. So karon i-continue nato ang ang overview sa mga different types of SEO mo ni akong gi-discuss last video no. Types and categories of SEO. Kani sila mga na-discuss na nako. Karon mag-isko ta about local SEO and kana siya. So before ana, welcome sa video nato o sa channel diri Pinoy SEO kung asa maghatag og mga free nga SEO tutorials. Um, mo na ni ang part 4 sa karon nga video and mag-isgot ta about local SEO. So, unsa man ning local SEO, mo ni siya ang things o mga strategies nga buhaton nimo para mo rank ang imong website locally. So, for example, uh, kani kung mag-search ka og dentist in Cebu, make sure ka nga ang imong kung dentist ka nga nasa Cebu, make sure ka nga mo rank ka ang imong website dira sa kana nga keyword dentist in Cebu. So mo na ang gitawag nga local SEO. Example, plumber ka or hotel baron nga naa sa Cebu, you want to rank for plumber in Cebu or hotel in Cebu. So muna ang concept sa local no, mo rank ka locally with local keywords kani siya. So magsugod ta ang pinakauna nga again kuan na siya kanang overview lang ni siya, pakita lang nako unsa nang local SEO pero maghatag ko og mga in-depth na dayon nga mga tutorials sa next few videos. So kani siya mga overview lang ni about sa local SEO, optimize for Google My Business. Unsa man ang Google My Business, mo na siya ang kani nga mga results. So mo type kag dentist in Cebu kani Google My Business profiles ni sila. Google Maps sa una. So atong i-take nga example kani siya, Affinity Dental Clinic siya man ang first. Kung mo type ta sa iyahang brand name, Affinity Dental Clinic Cebu. So mo ni kaning naa sa kilid mo ni ang Google My Business profile niya kung makita. So sa make sure nimo nga naka-claim ka diri sa business and na ay mga pictures, na ay tarong na info sa imong phone number, sa imong address, na ay mga question tubagon nimo, ana kani automated na ni gikuha na ni sa Google My Business sa bisag asa no nga sa Facebook sa kuan nga mga ratings. Hatag kag introduction or hatag ka og content diri, butang kag content sa imong Google My Business. And kani pod siya, mura ni siya social media, magbutang pug kag mga lahi-lahi nga post. So kani siya dili lang siya updated pero gabutang sila sa una. Indot nga ma-update yun ni siya daily. Nga important kani mo gawas ni siya diri. Ana no? So muna ang Google My Business. Make sure nga kung local ka, naadjog kay Google My Business and active gyud siya. Ana no? So next is add post kato no, add post sa Google My Business. Ensure your name, address and phone number. So mo siya gitawag nga NAP no, NAP sa SEO jargon pa siya. NAP siya, name, address and phone number are consistent online. So kanang kung imong tan-awon ni sa ilang website, mo ni ang ilang website no, anang mao din ni ang ila na ni siya kuan na ni siya ang national na ni siya. So usa lang ka branch ang naa sa Cebu and gahimo gid sila og page nila para sa Cebu lang nila nga branch. So i-make sure nimo nga naa ang name ana niya, address and phone number sa imong content sulod sa website dapat same dire, name, address, phone number, consistent. Pero diri lang sa ila na ako'y nakita kani lahi ni siya nga online directory no. Gilang ako discuss later. Online directory ni siya nga dapat submitan pud nimo sa imong info para mas mukusog ang imuhang local SEO. So gasubmit sila diri Affinity
ah, ilahang address, but ilang phone number lahi. Lahi ilang phone number diri, so dapat kani siya dili ni siya maayo for local SEO. Malibog si Google unsa gyud ang imong correct nga phone number. So kana nakita na ko nga mag na sila sa sayop diha. So kana optimize online directory. So kato example ani online directory kani businesslist.ph. Mag-submit ka diri, mostly ani nila free or naibayad gamay lang. Submit ka, make sure nga tarong ang imong info na adyo kay website. And kani another example of online business directory, Pinoy listing. So nag-submit po sila diri, naapod lang phone number, ilahang address, ilang phone number, ilang website. Gi-check po na ako sa Facebook nila, naapod ilang name, ilang address, ilang phone number. So make sure nga consistent na sila and kani klaro kayo nga ila jud ning ibutangan og sakto nga content, taas gali kaayo, kana makaingon ka nga ila jud giatiman ang ilang Facebook and sila updated ang ilahang mga post. Okay. So optimize URL, title, tags, headers. Kani siya balik ta sa ilang website. So na ako'y tool diri Meta SEO Inspector na makita na ko unsa ilang mga meta title, description ana. So sa ilang meta title nagid sila ilahang brand, then mo na ilahang keyword, local keyword. So na sila dentist in Cebu, Cebu IT Park. So na-optimize gyud ni nila ang ilahalang description para nga ani nga page kay walay local, walay Cebu. So nindot kung madungagan ni og Cebu, mas kusog pa gyud ni ilang local SEO. Ang ila pong URL, kita nimo Dental Clinic Cebu Dentist. So ga local gid sila, ga optimize sa ilang local SEO. Dayon add location pages to your website. In this case, so lahi ilang branch, gahimo gid sila one page para sa ilang Cebu nga location. So which is mo ni siya ilang Cebu nga location. So one page na services, na videos, photos, so complete ang info nga ilang gibutang. And sa ila pong content, kung magbasa ka, na ay Cebu, na ay mga keywords nga Cebu, located in Cebu, ilang services, Cebu again, and mo to siya create local content, kato akong example, and ensure your website is mobile friendly. So gi-check nato dire, mobile friendly test sa Google, kani nga page. So page is usable on mobile. Actually dapat mobile friendly na gyud ang imong website, no? And by default kaning WordPress karon ila nang gi-adjust na mobile friendly na siya kada mag-design ka. So I think WordPress silang gigamit ani, so mobile friendly siya, nakapasar sa Google. So kana lang muna ang overview sa unsa ng local SEO. So any questions, email lang pinoyseo2022@gmail.com. And next is mag-discuss ko overview sa e-commerce SEO. So lahi po na siya napoy mga lahi nga buhaton ana. So kana lang karon nga video. Thank you kayo for watching, for listening, and see you sa next video.